Hi guys, Don Romantico here. Ang Don na walang pera, meron lang yabang. Yeah boy. O ano, happy? Hi guys, pakita lang ako sa inyo ha kung unsa bagid ka traffic na diri sa Davao every time nga rush hour ba siya. Kana ganing tawag na to rush hour. Kanang ting trabaho, ting sulod sa trabaho, kanang ting uli. Una yung mga rush hour diri sa kanang ginatawag na mong rush hour, no? Nato na, dili na amo. Nabang ting uli na ba? So karon nga to ang oras is maupay pagawas ako sa kuan. Ay di nakakuan ako nanakon sa may buhangin. Ato ko sa Davao ha. Wala ko sa Manila. Kung unsa na magid ka traffic diri sa Davao, particular diri sa may buhangin going to airport. Nani na siya ka traffic karon guys. Unlike sa una mga way back 2005 arang-arang pato gamay. So kini every day nani gini siya ka traffic na. So pero noon kung atong ikumpara dito sa Manila nga marag medyo tagpila ka minutes sa molihok og gamay mong sakyanan diri moving siya. Actually kung wala pa ko naabot diri unta karon, kung wala ko ning shortcut og niagi diri sa may sa may buhangin kay indangan mo ko. So usually kung kuan gyud mo dito lang ko gikan dito sa Dakudaw dito na nakabantian niya ako kay shortcut ko diri sa kuan dili gyud siya ingon ka shortcut may tuyok jud ko kay naglikay lagi pod ko sa traffic kay dito halos di na ka grabe ang kuan dito guys, ang traffic dito sa gikan ka diya sa may Dakudaw diretso ka diya sa may Gaisano sa buhangin dito kabantian ala kaalas kidya guras gyud kay halos dili na makalihok pod ang mga sakyanan sa pila ka minuto pod. So diri at least moving siya, bahala ginahinay siya naga-move ang imong sakyanan. So ako na siyang gikumpara dito ko niagaw og diri makasave jud ko mga almost 25 minutes. So dako na muna may na lang makapahulay tag sayo. So inani na siya. Ako karon sa may buhangin sa may kanang palengke sa may sa may buhangin. Tanawa na kung taga Davao ka, kabalo siguro ka ng asa ko. So na siya overpass no dito sa may buhangin. Ayan, tama nyo ha. So muna siya dire medyo matanggung-tanggung ko gamay unya at least man lang nagalihok ang akong sakyanan, nagadagan pa ba ginagmay hinay nara ko sa 20 10 5 di ba? So okay na kaya na so maulan na hapon no, mahapit ang ikulan nun. So maulan na lang ni ato ning advance. Problema karon diri guys kay labi na kung diha ka moagi sa St. Mary diri sa may buhangin nan sa may kanang police station sa buhangin. Grabe kang baha naman dagkusog king current pag sa tubig ambot ug asa gikan na ilang tubig diha kay grabe man kabaha gina-construct pa man gud noon ang ilang mga kanal diha wala pa nahuman. Ambot lang kumahuman kumugaan na bagay marag wa ko kabalog asa pa exit sa tubig ana diha. Basta gina-construct ang dalan diha gihimo nila og 4 lanes na. Padulong na dito sa indangan. Nawat mahuman na para mabawas-bawasan po ang traffic da every morning and afternoon during pasok o pagawas pauli masulod ka sa trabaho pauli ka sa balay sa hapon. Na po yung mga motor po nga tagarag suksok. Sige so na siya guys. Daghan kay mga malls karon sa Davao guys nga bago lang ipang-open parehas dito sa akong ipakita previous vlog nako. Sa Indangan to sa boundary na to siya sa Indangan ug Kabantian ang City Mall. So hindi pa kay pud siya kayo kompleto pero siguro kay bago pa man. Karon ana poy kuan diri may mall na pud diri atbang sa may airport. So airport sa kuan ha sa Lanang mo na dia buhangin. So dia sasa
sa nga mall, Santa Lucia Mall. Dako siya. Halos kada barangay na mall sa Davao. Nya napansin mo nako guys, amo tong ako lang ba nakapansin. Siguro daghan mo ta mga marites. Pansin ako daghan kayo mga nanubo, marag ka ng kabuti lang no. Mga building, I mean kanang mga building nga bagong tukod karon sa Davao. Maka kuan siya during mong guni sa kuan atong paglingkod ni Digong og presidente. Tubo man yung mga nantukod mga building nagdungan-dungan sila kuan ba ng mga tagkas kay mga condominiums, mga hotel diri sa Davao. So makita nimo ang progress ba. So naay progreso no ang ato ang syudad. Kana lang kay naagid siya kapalit pod. Kay naga progress ang inyong city. Siyempre ang kana na ang naay progreso na pod siya effect nga makayon butag bad effect kay traffic naman. So apektado naman ta, affected ta sa traffic tatanan kay yung trabaho man ta. So wala mo na siya epekto, pero ang ekonomiya makita nimo nga nilambo jud. So bahala ng traffic da kita lay mga Diyos alangan na magsila no. So at least kita na to nga kuan grabe ang pagasinso sa siyudad sa Davao kay naghanap kayo mga nagtukod o mga tagkas nga buildings nga dili nimo makita sa unang panahon. So kung kumbaga sa una ba marag sa Manila lang nimo makitaan ngani kana sa mga report sa kuan, report sa sa mga reporters TV. Karon dire daw luag-luag na dito napita guys. Pero paunya na pod pa abot na sa may kuan, sa may Kabantian, medyo dikit-dikit abot ang kuan dito, bumper to bumper na pod ang traffic dito. Gusto na ako ipakita ang katong bagong mall nga pa naabrihan. Pero marag next time lang sa siguro guys. Ugma kita na ko ugma next vlog na to. Hapit na siya ma-open siguro, I think this adi na makaya karon wala na basta karon nga tuig siguro ma-open gina siya karon nga tuig. Makita nimo mga kuan ba ang kada kaning mga makita nimo mga bagong ibang tukod nga mga building nga kuan nga wala pa nato nakita gani sa una gani mga tag-as kayo sa una ang pinakataas diri sa building diri sa Davao ang kuan na gyud ang Marco Polo. Unya kay ang Marco Polo nag-declare man og bankruptcy hangtod karon sarado gid din taon. So pero pag sarado sa Marco Polo pinaka-sosyal nga hotel sa una sa Davao City, ang kapalit po daghan na po kay mga hotel nga kuan nga ay ulan na gid siya. Daghan na po kay hotel nga nag-open nga mga sosyal na pod kayo. Mga 5-star hotel na pod. So may na lang ulan na gid siya guys Ulan nas gawas. So to pakita na ko niya guys kanang dito na to sa may Kabantian nga bumper na ba. So let's go. And guys ulan na gid siya. So diri na napita guys, diri napita nga kuan nga area. Diri na po actually dito sa kanto sa may Jehovah's Witness Church. Diha nga sa kanto pa lang diha daan. Hangtod dito pa ubos kung dito ka maagi sa may Grand Gaisano Mall sa may Buhangin. Dito na gid nag-build up na gid ang traffic dito sa ginarong orasa. Pero kay diri mo ko niagi sa may Diho. So diri na pod ko mag-suffer sa traffic. Kay medyo nagi-time diri nga halos din jud ka makalihok. No, ang traffic. So pare karon medyo bugat-bugat na ba ang traffic. So wala na siya basta kuan, mo ni mga kapalit ba sa kuan, kapalit sa asinso sa tuang syudad. So okay lang, maanad na magagadugayan pod. Importante buhi.
So mo to guys, ang ulan lang gyud siya. Wala lang gud gipakita lang gud ako ang kuan kung unsay kahimtang sa Davao during rush hour kanang ting-uli during pag sulod sa trabaho usually sa eskwela. Usually alas 7 pa lang to alas 9 adya diha medyo traffic na ginano. Kaon na gid mong oras diha kung dili ka kabalo mo magkuan. May na lang kung magmotor ka. Pero kung nagsakyanan ka, late jud ka kung di ka kabalo ma-adjust imong oras. So mall to guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Sunod ato ang kuanon, ato pakita tong mall dito. Wala lang gud para lang makabalo mo ba kung dili ka taga Davao. Kung unsay day ko andri sa Davao. Sa kabugat sa traffic sa during rush hour, unsa na mga malls diri, mga progress diri sa kuan. Ay, wala akong content. Iha. Ano na siya, Don Romantico. Ang dono walang pera, meron lang yabang, yeah boy.